Okay, may buntag mga kaigsuunan, linit na magsugod mga kahigalaan sa payout sa Loon. Okay, nata diri. Walang hatag o ayuda sa Bagyo. Udit. Okay, ani ato inabion ang mga residente. Sapi na na. Pang na ay mga pa. Ah, Ano mo? nai. Tulman may ani. Timahan ya pula. Apa lagi? Apa bulpen? Ni bulpen mo? Kagubot tungod sa kalakan sa tao. Tungod gawa maanam nila o entertain tungod sa bulog sa katauhan nga niabot. Inayunta ng manamon kay aron mahusay kay ganaman na mag-abot ang mga tao tungod sa ilang schedule na gihimo nagkabulyaso-bulyaso ang mga sistema kay ang ilang sistema libaran man nila kung maabot ang wala pa ka sa schedule kung magbuhat sila sa ilang gitakda na schedule nya dayon ang oras nagdagan hantod nga midaghan o mo ni nahinungdan na nagagubot o nangapas mo ang mga tao. Tanawa na to. Ako naman yung medyo pasado na alas 12. Tugbaniyod to hangtod na abot alas 3. Wala pa kakaon ng mga tao. Tungod sa mga sistema lagi nga ang mga tao nagkonsisok na tungod sa kadaghan kay wa man nila maanam kay mga alas 8 sa buntag diha naman ko kanya ko nga approach ko nga upay tao aron maanam nga pwede ba mo pila niya aron gamay pa dili ka pa kay schedule ito po midaghan ng tao hangtod nga wala nagkasapaw-sapaw na o insert hangtod nga napas mo na alas 3 pa pa yung mga paniod to hanggang naabot natin nga linig alas 5 kay alas 3 yung nahuman ko daghan pa magtao ng kaigsuunan may sistema sila kung silang sistema napas mo tao joke kabilan mahigala di Tagalog Bisaya ka kini nga oras alas 3 na ni nga oras napay daghan mga tao ambot og nahuman ba to nila kay pagbiya nako mga alas 3 sa media mao pa ni nakadaghan sa tao makita ninyo ugyan na pa ni itong alas 8 pag-abot nako na may pa makita nyo sa akong video sa tingin mga abot yun ako ang baang bakante sa mga bangko daghan pa mga tao maanam stress na likupit ako sa payout nga kwan Tiger 1 sa mga totally damage kaya naman po yung mga wala hindi man kaya ang totally damage lang kundi ang mga assistant sa college students na diri idungan nila magkaigsunan yung wala doon ako mga Tiger kini hinahibulong ko kay tubigon ang marka o basta